Hello, may buntag ninyo tanan dia guys. So karon is day pila na ba? 6. Day 6 sa ato ang vlogmas, no? So karon guys, actually nahitabo nga. Kay karon December 6 naman sa Pilipinas. Pwede ni sa amo December 5 pa ron. Oh, sa 6 sa day. At pag December 6 sa Pilipinas, ni-order kong buwak para sa akong mama. Ang akong i-orderan is flowerchimp.com. Masa na akong i-orderan sa katong mother-in-law na pag November, sa iyong birthday. So, kato ay problema nun na dawat ka niya ang flowers niya. Kumala mo to, nakakuan ko nga, confident na ko nga, okay, gining flowerchimp.com. So, ni-orderan sa ko balik ko para sa akong mama, but sadly, wala na abot. So, ambot lang ha, kay akong i-try contact ilahang customer support kay wala pa man kay tungod sa time difference sa Pilipinas ug dinhi sa Amerika, so wala pa ni-respond na ko kung unsa gani. Pero siko pa taon nila, wag gid na dawat ya. Ako sang gitan-aw sa dashboard sa akong account, wala sa good unfulfilled pod. Pasabot wag gid nila ma-deliver gid ang buwak. I don't know for what reason nga nuwa nila nahatod, pero kuan lang gyud kay sayang unta ba, surprise unta namo sa akong mama bitaw, sa iyang ama, sa iyang lola. So mo to naabot. So mao na, I don't know if makatrust pa ba ta sunod, if makatrust pa ba ko sunod aning flowerchimp.com. So if gatan-aw mo ni Flowerchimp, na mo isa ka birthday nga na unsa din na spoil. Damn! Sige, pakaon sa ko ni Michael, guys. Few inches later. So karon guys, nag-chop tag onion kay magluto taning corned beef, no? Kaning napalit na to, Pure Foods corned beef. Hala, spicy ni. Hala, wala mo nabantay yan. Emotional, damn it! Spicy gid yung duha di ay. So ambot, no? Kung kauyon ba si mami aning spicy. Pakaon sa ni Michael. So ana gino multitasking yun eh. Well, gakuan ko magluto ko kay magpakaon sa ko ni Michael. Amay coming nas daddy. Open. Wow, sus. Gabi good boy man yung baby. Chop na sa magluto ta. So atong butangan og kaning avocado oil na to, atong spray lang, gamay lang niya. Ato na din i-saute atong onions. More sag chef ta ba, kan palabay-labay ba. Okay, so after ato na itagak ato ang corned beef. So muna mo nabantayan guys, no? Spicy di mo nakuha. So hopefully di kay ni hang, no? Okay na si mami siguro ani. Punta. Meanwhile. So ni mata na si mami guys. Alimungawan pa. Nani magpakaon. Okay, namag humana naman ni guys, no? Dali kayo igwa initon with the kuan onion, yaman na dayon. Dili ra hang. Okay guys, so kaon sa ta sa tong breakfast, no? Kanitong atong gipalit gahapon ay nga Pure Foods spicy corned beef, pero di daw ingon si mami di daw kay gabi. Make cake magkaon, pero kaon ni mo di pa kayo. Dili yung kay hang. Try. So ay na to be. Ito, no? Gamay kayo. Pero si Michael, I doubt. Gimingaw ko ani. Gimingaw kaning lasaha. So made in Brazil, no? Mumaya ba ano? Amo gid ay basta yung ani. Kaya na ano na kind of corned beef. So mo to guys, kan gabi work naman sad si mami, so straight na sad siya do kadlaw. So aton tanawon no kung unsa to mabuhat dinhi. So sige guys, mga-on sa mi ha. A few moments later. Michael! So nagluto si mami sa iyang tortang talong. Asa itong tortang talong? Wow, tortang talong ni Michael. Mukhaon ni siya ni. Yaman na pa sa giluto si mami ay. Ang saan ni may? Baboy. Nilat ang baboy. With bok choy and carrots. Wow, with bok choy and carrots. Para ni Michael. Dami na eh. Gamay ang bok choy para makaon naman. Mike? Ikaw, drink na ka milk? Ha? Napsa ta. So
So, naanami din here sa bed, guys. Kay mag-nap pa si Michael. Nap sa kamay ka, kadali. San 1 hour good. So, mato guys, no? Sad kay nahitabo. Karon kay tungod atong ma-deliver nga buwak bitaw among gi-order sa flowerchimp.com. So, hopefully, mag-refund na lang ta ato kay, ano, magiging ma-deliver. So, sunod, aton lang kung anong good kalidades. Unta ato niya, human ana, kay lisod masago ang kalidades. Kay namin di sa Amerika, niya human ana, PayPal sa Pilipinas ang gamito niya. Huwag mo kay PayPal na sa Pilipinas, mo to lisod. Kayo mo order sa kalidades. So, sige, ako sa ni ipanap si Michael. Eventually. Muit na si Michael. Muit na si Michael. Ano siyang kanan me? Wow! Mom na katong giluto mo ganina, no? Kuyawa sa tong busing. Uy! Pakaon, mami ni mo. Wow! Yummy! Yummy luto, mami. Yum yum. Mansa siya kung ganahan siya? Siya kung lamian siya. Lamig yun ang Laureate na soy sauce. Kay remember gusto kong lola. Maingon dyan siyang kumupalit kag Silver Swan ang Laureate. Dude, kaya mo dyan ang pure ang taste. Nagkaon tag-Häagen-Dazs, guys. Masya kuan Magnum. Pero gimingaw biyog Magnum. Walay baligya di Magnum. Lagi mga kanila Häagen-Dazs ay. Ako hindi na una kaon ng mga kuan. Kaning chocolate. Tanaw may for love or money. 20 minutes later. Kakaon ko ba niya? Nasa tanaw. Kaganahan ka siya niya. Kung na, in fairness ha, luspad ka siya tanawon. Pero, pagkaon mo flavorful kayo, malasahan yun mo magbaga yung cheese ba? Na-shock sa ko at first eh. Abi na ko ba kay luspad bitaw ano, lami kayo diba usually ato kailangan ka ng baga kayong cheese imo makita para makakuan ka nga lami. Kaniyo luspad kayo pero lami kayo siya. Ma-recommend din namo kaning Annie's homegrown extra cheddar cheesy smiles. Ma-recommend din namo kung kikita mo ani kuha mo lami kayo. 12 seconds later. Wow, awala na mukat-kat yun. Alala. For the kuan? Ay, mukaon. Hala. Naog ka, naog. Naog ka, Mike. Naog, dali. Hala, grabe ham. Cut good. So, man siya guys. Michael approves. Michael approves. Lami, Mike. Lami. Oy, kanda din ni uy. Kabihan ng batay, left and right ha. Nani siya gikuptan din ni ay. Left and right ay gabi. Inga na kalami, Mike. Lagi no? Basta ako, ganahan ko surprisingly. Oh, luspad pero lami. Extra cheddar cheesy smiles. Kabiha o kuan aning bataa oy. Appetite. After gikaon cheese curls kanina sad. Wow, kape, buyag. You finished the nan! Go Michael! Buwat, uy. Go Michael! Go! Yay. Michael! Go Michael! Yeah! Go Michael! Go Michael! Finish na! Yay! Na-finish ni Michael! Go Michael! Yay! Go Michael! So, padong na mommy work, guys. Amoy hatod. Di siya musakay sa yung stroller na, oy. Big boy na judo palakon. Palakon na. Ano saan man? Magasapatos. So, mo na, no, naabot na tagon sa balay. Nakabalik na tas balay. Actually, nag-edit na sa cube ko kon sa kaning video kon. So, ana man akong buhaton kay buntag pa lang katong mga gishoot na ko sa buntag. Ako na din i-upload sa video editing kay para mahinahina na nakog chop niya ang hapon. Hansak na sa dito para nihina sa chop niya kanang gabi para gamay na la ko edit kay nag-apas ko always kay kibaw ko 13 hours na day may delay 12 hours kay humana naman day ang daylight saving no.
So 13 hours na mong delay. So muna, kailangan kong magdali para kung day 7 din which is kung December 60, December 6 pa sa din sa Pilipinas, makaapas ko gamay ba. So muna, grabe kay ka lisod ay mag-editing taga-adlaw labi na kanang single man army ka. Mao day guys, na di ko update about ganina kato akong gi-order bitaw nga buwak para sa akong mama. Ni-reply na ang Flower Chimp. Ang ilang giingon kay gisuway daw contact sa delivery driver ang ako mama niya man timing wa katubag ako mama unsa na yang nabilin iyang phone sa kwarto ka niya man ana wala na noon gisuway deliver kay listo daw kay locate niya man na to katong shipping address i-copy paste sa to sa Google Maps mugawa sa mandayon as in exact location pagid sa may nakalisod ato nga i-locate ana gingnan ako even a 7-year-old could do that i-copy paste sa nimo katuon sa to kung gisuwat dito sa shipping address niya or moto ana ko nga basin inyong delivery driver kay tungod wa mo tubag ako mama wala sa niswag deliver, di ba? Magigana ba? Dinirant ako guys, sa kanilang siya ako is at least ma-aware mo kay daghan biya kita mga viewers sa lain-lain nasod ba? Niya human ana, magpada og buwak sa Pilipinas or sa asabang probinsya, niya human ana, maka-encounter sila ning Flower Chimp which is gamay kay mga ingana no sa Pilipinas, gamay kay mga kumpanya nga, mga tech company nga murag nag-act as middleman para sa mga flower shop. So, basin makakuan mo, encounter mo yung nga problema ba. So, at least lang ma-aware mo bitaw. So, karon wa pagyapon mi nahuman og kuano, wa pagyapon mi og kahusay gingnan ako nga di man gyud na ako sa kay ako gi-type man ako ang saktong address sa amo diya sa Cebu. Ngano wa na lang ay gingnan ako nga delivery man maka na inyong kuan niya mo na yung panginabuhi pag deliver niya human ana copy paste na GPS i-click lang direction maglisod ng pangita nga mao man gitong eksakto gid address pag click nimo atong address pag click direction dalhon mo diretso dito sa amua wa nay dagan kuan not unless siguro wa ang mogamit og GPS ang kuan pero imposible kayo wa nagamit og GPS karong panahon na so mo to guys no si Michael natulog naman yon nya mo to ugma ko ano sa nato mama na napa siya usa ka duty left nya human ana mo na 2 days off nya human 3 days na sa duty nya human ana kana mangita na ta ko asa ta mga to kay 13 days off si mami. Okay, so once again guys, daghang salamat kay sa pagtan-aw. Kuha pa mo naka-subscribe, subscribe na mo. Na siya sa ubos ang button na subscribe. And see you in our next vlog. Bye guys!